Good morning, everyone! Nag-snow na pod. Na di siya kadaog. For this video kay magkuskus ta og snow. Wa man ko duty gahapon, mao ni na natabunan og katong murag trapan. Bugnaw kay tunis kamot, guys, kay nakalimot pud ko og daw og gloves, pero laban, laban Japan. Abi man kog mahuman na ning snow, oy, di na maguwan og snow, pero nagkuwan pa mag snow gahapon pa ning nga snow, guys. Karong adlaw kay maguwan gahapon daw og snow, pero bintahan na laman rong tuiga kay wa ka jud snow. I mean, panagsara ang snow, guys, ba, maguwan og snow pero di jud ingon taga adlaw. Medyo hassle man jud ang life, guys, basta mag snow, pero ma-feel man gud nimo nga naka sa abroad, ma-feel nimo nga naka sa laing nasod ba basta na snow. Padong ko ani duty, guys, o padong day ko hatod ani ni Akio, nagkuskus ko aning snow. Wa pa gani ko naka duty, nahurot na ang kus. Sakit sa kamot oy. Hinugan ang kamot, guys. Sakit kay sa kamot. Sakit sa kamot eh. Nakalimot ko gloves so ako nag-expect nga daghan kay kag snow ang sagdanan. Abi ra man ko go snow sa sagdanan. Oy, nahilis na. Napa man di ay sa maling akala. So, mo ni siya, guys, tangtang na. Then ani nga time, guys, kay after work na ni padong nakukuha ani ni Akio, unsa naguwa na pud balik og snow. Nagkuha na pud balik og snow, guys, padong ko ani kuha ni Akio after work. Pero hinay ra hinon, guys, di ra ka kusog, pero kung dugay ni mahuman, tibok gabi ni magkuha og snow, ang lisod ani kay ni kaugma kay managhan man ang snow diri sa kalsada, pero kaning diri, guys, kani kay main road man ni, di ra ni kadto daghang snow ni kaugma kay naman na sila tigkuha og snow, naman sila kanang truck nga para sa snow jud ba, kuhaon nila ang snow unja or di butangan nila og murag something nga salt kay para mahilis ang snow diri sa main road. Daghan kay snow for today's video kay daghan kay snow. Ay, nagduwa siya Q ay. Nag snow ay. Nindot man yun ang snow duwa-duwaan, guys. Kaso tugnaw lang man jud. Bugnaw na sa kamot ba? Ay, manggahi imong kamot ani. Pero nindot tanawon, di ba? Ay, daghan kay snow ay. Ay, daghan kay snow. Love, dali na. Kay delikado na yung car. Ah, hindi nga kayong bata ba? Gikan sa eskwelahan, guys. Ng snow ay. 壊れてないか見てくる。 Palit na yun. Bata ay nalingaw sa snow. Sana all bata malipay mag snow. Si mama nak di jud malipay, malipay ang mata pero di malipay ang lawas ug kuan. Heart. Kay lisod ni mo guys, ini mag-drive ba? Ah, paano labi na mag-drive na ka kay lisod, hadlok. Kinahanglan mag-amping pero madara man og smile. Naanad na lang. Kay kinahanglan man maanad. 魚の形。 No choice naman ka kung nakadoy nagpudzo. Nag-snow. Pwede naman po na ma-absent. Depende nimo. Kung di jud nimo kaya i-conquer ang fear. Absent na lang. Pero kung madara kay duty na lang. Pero ni kaugma, guys, kay limpyohon naman sad na ang main road na may truck ang mga gidra o di butang nila og asin. Kanang mag salt sa snow ba para mahilis na dayon ang snow. Dali na, love! Dali na! 待って。 Wala mo na ito si mama. Ang sagdanan, guys, kaya hindi happy nun ay. Naay murag trapal kay para ugma di ko maglisod og tangtang sa snow. Na na na, rewrite the stars. When the snow is falling down. Pangandoy ka din ang snow, guys. Sa una nga. Padung pa ko diri sa Japan ba. Isa ni sa rason nga nung ganahan ko mag-Japan para maka-experience sa snow. Karon kay ikaw na lang matagbo sa snow. 投げるか Ayaw. じゃあ、 Ayaw, diha kay naay car. 車あるならやめてね、危ないから。邪魔なっちゃうよ。車あるならやめて。車なくなったらうん、車ないときはいいよ。Go faster. Kaya yung tao niya. Ay, じゃあ、 kinsa mo nang imong sa imong bag nag-abli pag yun. Gusto na ang snow diri sa imong bag, love. So, mao ni among adlaw karon, guys. Thank you for watching. God bless us all.